Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahangigan. Mahadong buntag mahigala si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. Live ko karon kay walay opera. Ha? Kada adlaw may nung opera ron mahigala. Ang pirmir ba ginako operahan ron tutoy ba? Sus. Buntag tutoy, udto tutoy, pagkahapon tutoy, wapay labot ang tutoy sa kong misis mahigala. Sige na tagunit og tutoy ani ba? Ha? Perting daghanang sis tutoy ron mahigala. Pastilan. Tingala na lang ko nga bata pa kay 20 pa edad o gahapon. 20 years old ba? Ingon na kadako sa kuan. Liso Santo lang iyang sis. Duha pa jud kabuok. Sus Santa Cruz Digos. Ha? Murag uso na siguro na ninyo ba? May na lang pud kay aware kay mo ba? Kadaghanan sa inyo. Aware na kay ba nga mga magunit-gunit silang tutoy. Ha? Di lang kay madiscover sila yung ilang mga uyab na naribukol. Kadaghanan sa inyo mag-examine na yun magtutoy. Mahay na yun na hinoon kay ron madiscover ba kay kabalobya mo nga ang cancer may lang yun na kung maunahan mo. Parehas nas kawatan ba? Di mo maunahan ang kawatan. Ratsada yun na kawat na yung gamit sa sulod ba? Unahan mo, di ka po eh. Mong yap kung cancer sa breast may gala. Mabilang na usahay nga makakita ko pasyente nga gahig ulo ba? Mas astig pa doktor. Napag yung mga kuan diha, mga paryenteng mas astig pa sa doktor, graduate sa University of Salmonan. Ay pilabti na, ay nagpa-biopsy kay cancer na. Asa mo nag-graduate doy? University of Santo Tomas o sa University of Salmonan? Pastilan, Santa Cruz Digos, may mga ilubong buhi. Dagang kay ko nakita na may terminal stage na ba? O niya, hilak-hilak na sa ako. Kupiray ko Kupira. Galanay na ng imong tutoy. Gatulo ng nana nga baho pa. Bisag isa ka kilometro, mabaho pa ng baho sa imong tutoy. Nabulok na, buhi pa ka. Unya, nidaga na sa imong baga ang daga na sa imong baga ang cancer. Usahaw naman ako na, tubig naman na imong baga. Bisag usahaw na ako. Bisa pag-usaw na kung tigbas na imong tutoy, din na ako nabulimpiyon pag mayo. Mao na yung sitwasyon ng igala. Kadaghanan sa inyo, aware na anak, pero nakikiuban nga mas astig pa sa doktor. So, diri po sa isa ka sakit na igala, mo po niya akong ikaguluan ron. Imbis noon nga daghan na kay istorya ng diabetes may igala. Dito naman ng manggawas ng astig pa sa doktor. MD, marunong pa sa doktor. Ang diabetic mga gunay gala, kung dili ka good careful, di yun ka mangitag paagi nga magbabae mong sugar. Sagdan lang nimo, kamutuo sa imong doktor. Pero di gini nyo kalimtan mga gala nga ang basic nutrition sa imong lawas, wala na nagkambyo. Na imong utok, imong pakauno, imong atay, imong kidney, imong baga, imong muscle, imong bukog. Kinahanglan pakauno na, nimo dili imong i-starve. I-starve. Di nimo pagutmon ba? Mali man ang inyong madungog nga imong pagutman imong tibok lawas kakurog-kurog na ka malipong na ka kay gigutom kay ka di pa jud ka mukaon mukaaw lang kagulay sao naman na pagkabuhi nimo nay nagsulti naman ko dana nagistorya na ko sa inyo nga kadaghanan sa mamatay og sayo sa diabetic mga dili mamatay sa tungod sa diabetes mamatay kay di na mao ang nutrition di na mao ang pagkaon nga ginakaon kay mutuo lagi naman po yung mga yung mga doktor, ayaw na saan na lang may kao, saan na may suporta na sa imong legs, kung lakaw ka, malipong na ka, di nakakatulog, sumpay-sumpay, biya na mahigala, pag diabetic ka,
lisod ng bomba sa imong kasing-kasing. Pag maglisod ng bomba sa imong kasing-kasing, kulang ng supply sa dugo sa utok. So malipong na ka. Pag kulang ang supply sa dugo sa imong utok, wa na kay gana mo kaunoy. Bisag pag-usaon, bisag maglitsod ka kada adlaw, o di ba, unsa ba imong gusto, nguri mong kaunon, pero may way lami, sus, in town. Yeah? Muna gitawag, take it from me, kay giyagi ka niyo ko ana, bago lang. Ha? Kamu gyud magbuot sa inyong gikaon, gigutom na mo kaon, ay, kay dili lang kay diabetes na imong sakit. Ang imong lawas, suportahan yun na nimo. Ang pinaka-crucial yun, mga gala. Pinaka-crucial yun sa diabetes ba? Careful yun mo sa inyong tiil. Kay once nga kulang na og supply og dugo ang inyong tiil, masamad lang naggamay ba? Di na namayo. Ayaw mo gulat na di na maayo inyong samad sa tiil. Ayaw gid mo gulat ana. Kay mo panahon na gayon na siya, Wala na siya. Wala na siya no return exchange. Wala na yun na sa mahigala. Padayon yun ng bulok. Mabulok imong tiil. Hangtod nga magkaitong. Hangtod manimaho ng baklag. Tulo na kaadlaw siguro patay nga baki. Sus, in town. Natiguang na lang kung dilimpyo og diabetic foot na higala. And usual good, ang reason nga maputol ilang tiil, kisa ba'y ganahan ng putol ang tiil, oy? Ang reason good nga nung maputol good ang tiil, kay pasagdan man. Nasamad o gamay, dili to sabunan, di nakakinanglan o bitaday, o sa pabibutang ni mo, sabon ba? Wala kag imong gisabunan lang ng imong tiil, ayuhon imong nga dili siya magbasa. Kay magbasig kay na nagbasa, magdako ang samad. Dili gyud siya mahimo og panit ba. Kung dili mo himog panit ang atong tiil, di ana. Malata gyud siya hinahinay. Dugayan makakita na mo ulod bagiliyok-liyok na sa inyong samad ba. Abi ba ninyo nag-istoryang gabok na ako? Ay sus, in town may gala. Na ako'y video sa akong Facebook. Giko na ko ang ulod ka, lihok-lihok dito sa iyang unod. Gikut-kut pag yun ako. Sorry na lang sa namahaw, ha? Gikut-kut akong ulo dito sa iyang nga bukog. Sos, intaw, buhi pang pasinti, gikulod na. Wa na nihulat sa pirma sa wati. Mao ganay problema man ka. So, diabetic ta gani ka, pirmi yung kamutanaw na imong tiil, manghugas man siguro kag imong ilok ug imong singit, imong na siya ayuhon og kuskus. Pati tiil na kung diabetic ka, kay imo man ginatanaw-tanaw na imong tiil. Kung nabay sa mga blister o nabay natanggal nga panit, imo na siya bantayan ba? One of the reason nganong nga dili kayo siya magula ang supply sa dugo sa tiil, kay magmedyas. How many years na ko nga diabetic magala? Ang ako yung main protection sa akong tiil, magmedyas ko, doble. Kay gamayng bugnaw ba? Kanang ordinaryong bugnaw sa buntag. Maski pag unsang oras na sa buntag, bugnaw gyud kay na imong tiil bisag unsaon. Pag mabugnaw na ang tiil, hinay kay ang supply sa dugo ana. Diha na. Diha na dayon na mangluspad imong tiil, masamad gamay di na maayo. Ang pinakadakong problema gyud sa diabetic foot kay pag masamad na siya hours ba? Oras na siya gadagan. Kung di na nimo ipatanaw og doktor, surgeon, dili internal medicine. Surgeon gyud kay kami kay balo may unsaon na siya. Tan-aw na mo na siya kung pwede ba na mo siya kudkuro ng mga lata diha, limpyuhan na mo niya dresigan pag maayo. Sakto yung pag-care sa samad. Mabuhi ba? Mag-unod pa siya masig unsa kagamay sa supply sa dugo. Daghan na akong salbar nga tiil may gara. Kisa gyud ganahan magpaputulog tiil, wala man gyud. So, may uban, mahangyo gyud nga dok, pagitag paagi dok nga dili gyud mo putulog kong tiil. Bahala na gyud.
bahala na yun, di jud ko paputol og tiil. Pero moabot jud ang panahon may gala ba nga ang samad sa tiil manimaho na. Kumagko pa lang na daot na, kumagko pa lang. Once nga dili di mo makare kay ang samad sa kumagko may gala. Ha? Dagan na sa lapalapa, sus in town dito na. Pag matanggal na ang unod sa lapalapa ba, ha, magawas na itong bukog sa imong kuwan, ang kaning dito sa imong sako, sa tawag ba ni sa Bisaya, ha? Pag magawas na ang bukog ana, wala na. Useless na siya, dili na gina siya muhimo og kanang unod. Ha? Una, putol dito sa ibabaw. Ha? Putol sa ibabaw. Ang pinakadakog problema sa diabetic may gara kay maputla na imong tiil, depression na siya may gara. Ma-depress na ang pasyente. Once nga ma-depress nga may gara, ha? Grabe kang effect sa imong pancreas ana kanang gahimog insulin. Grabe yung kaagad. Dili na ka mo response sa ordinaryong insulin na injection. Wa na kay gana mo kaon. Ha? Nya paspas kay na mo fail ang imong kidney. Pag once magsugod na gani nga ng sitwasyon may gala kay pag mataas imong creatinine, mataas na siya, wa na ilami kaon ba. Wa na kay di ka katulog. Nya gubot kay imong utak. Ha? Wa na kay ganahan nga kaon bisag unsaon niya luya kay ka ba. Di kung dili ka magpakonsulta sa doktor ana, magkasamot. Antod nga maluya na ka nga di na ka makaon. Ha? Hihap nang kag-adlaw na ba kay mapirma nang mati ana ba. Mao gina pinakadakong problema sa diabetes may gala. Kung mangutana mo og pila ka tiil nga kung isalbar sa isa ka bulan, sus, grabe may gala. Grabe gyud. Masalbar na ako siya. Kung butang na to napulo ka pasyente nga diabetic foot gangrene o may tawag ana sa in English, diabetic foot gangrene. Kung napulo ka buok nga diabetic foot gangrene, siya ako mga salba na ba? Di na ako maputol. Kay wala mang akong pag-care sa iyang tiil, wala mag-baby. Pangutkuto na ako ng itom, pangutkuto na ako ng lata. Ha? Kay kung kwaon mo tong lata, kwaon to nimo mga nana dito katong mga ulot, naman sa panahon mo tubo ang unod. Na wala may mubara sa iya. Kung naay itom, naay lata nga unod, di kaagi ang imong unod, dili ka tubo. Unya kung butangan nimo ng solusyon nga daikin nga naay chlorine, sunog imong tiil. Sunog yun. 1980 may gala, paingon sa 1986, muna trabaho na ako, nag-experiment ko kung sa'y maayo para sa diabetic foot gangrene. One of them is daikin is not good. Diya kay kinagahanan sa mga residente o mga doktor, daikin maibubo. Adi, putol. So, 10 out of 10 patients nga daikin ibubo, matunga na ba putol ang tiil, madugayan. Wala pa ko kakita o diabetic foot gangrene nga naayo gyud, nagunod gyud, wala gyud, putol gyud. Samantala akong pasyente nga lahi ang akong pag-dressing, murag yung baby. Ha? Ang taong siyam ako masalbar ba? Buhi ay. Anlit na, pero napoy kriteria. Dili pwede yung nga tanan ng diabetic nga nang gawas ng bukog. Pwede. Dili ay. Napoy pasyente may gala nga ang tiil. Halos katungna. Naputol na. Nya kay moingon man ko sa iya. Unsay gusto nimo? Kay gusto naman yun niya putlo ng iyang tiil. Di naman siya kanto sa atong sige balik-balik o kuha sa unod dito sa lata sa iyang tiil. Siya putla na ng gunidok. Sige, kung putlo na ako na siya, di nakakalakaw tarong, kratsis na kapirmi. Ha? Dili pares karon nga makadagan pagani ka. Walay substitute may gala sa natural nga tiil kay sa kratsis. Ha? Bisan pa kung saan ni mo rehab, dili yung kakalakaw tarong, mag-kratsis you forever ba? Wala yun. Mao na siya problema karon may gala. Kadaganan sa inyo, dili ka realize
kung moingon na ang doktor nga limpyuhan ginato ni siya gyud, di man mapalimpyo. Kung malimpyuhan man gala, di mao. Sus! Luoy lang yung tao mo may gala. So, ingani, kung diabetic gani mo, ayaw mo paghulat. Ayaw yun mo paghulat. Nga magsugod nagsamad-samad inyong tiil. Napakoy tigulang may gala nga napil og ka sunog ang tiil kay nagkuhan siya, nagdaog siya ba? Ay, in town. Napil og kasunog, di. Lata. Wa kabot og isa ka bulon may gala, namatay ang tiguang. Tiyo mo nag-apil og sugnod ang iyang tiil. Pagka, kung gawas mo, diabetic na mo, pag chinilas yun, o kung diba, magsapatos, protection lang yun sa tiil na yung gala. Ha? You know, dili ta mo mabasol nga maputol inyong tiil, kay usahay yun, di yun yung bantayan. No, bitaw na siya nga, diabetic gani ka, murag yung kag nagkakuan sa imong tiil ba? Murag kag, mga pinaka-importanting part sa imong lawas ang tiil. Kaya dili man siya wala sa subject na yung alabaw. Wala yung substitute nga mag-control imong diabetes. Bigya pa maski control imong diabetes, maski mubo na imong sugar, na kay posibilidad na masamba na imong tiil na maayo. Perting paita manimahaw na kag isa ka kilometro, di pag yung katarong maglakaw, unya sige lang yung kag-worry sa imong tiil kay sige man siya og kanang duga. Nya baho kayo. Nya unsa ka man makakuha ba dahil ng daikin na ang baho, di man sabon. Sabon may maka-limpyo ang nagmaayo. Way makapildi ang sabon may gala sa sintawng. Proven ako na since 1980 pila na katuig ron 40 anyos. Wa jud ka nagamali may gala. Mao na siya nga daghang kay kong pasyente mga lagyo na kayo. Napay uban nga gikan pa sa Amerika kay putlo naman sa Amerika. Uli diri sa Pilipinas, dok, taga pahitaig paagi ni dok kay di ko gusto pa putol og tiil katong tigula. 81 years old bay. 81 years old. Sakay sa eroplano. Uli gyud sa diri sa Pilipinas. Kay putlon man gyud iyang tiil. Wala may doktor dito nga dili putlon. Pag-abot diri, dok, pangitaig pagi nga makauli ko sa Amerika nga akong tiil buo, dili putol. Gitanaw na ko iyang tiil bay gala. Ingo saya nang lisod-lisod ni nang masig mga 3-4 ka bulan ta maglimpyo na imong tiil. Pero at least basig maayo pa, basig makaunod. Abot may 4 ka bulan na gala. Uli siya sa Amerika. Ayaw iyang tiil. Ipakita niya sa mga doktor dito. Oo, kanay inyo gusto putlon? Nganong naayaw malagi na apeting panghambog dito na yung apeting panghambog dito sa Amerika. Iyang ipakita dito sa mga doktor no. This is the food that you want to cut. It's viable. Ang luspad ang mga doktor niya dito Yun sa mga tao na niya. Yun siya nga, patient ang akong doktor dito. Patient, kada simana lagi may mag-dressing apeting bahua. Pero nabuhi gid yung tiil na yun. Sakay siya sa eroplano pabalik. Tagbo siya sa iyang mga parinti dito sa California. Pag naog niya kay buo pa man iyang tiil, palakpakan yung parinti na yun. Matay. Nabuhi man sa Pinoy. Nasalba ang tiil sa Pinoy. Nakaingon to yung isa ka parente nga. Dok, dili lang kapag practice sa Amerika kay madato pa ka. Sige lang daw Bahala ng publiko dili basta Pilipino lang akong tambalan. Di ko gusto mapahid og lubot sa Amerikano. Way lami. May paning Pinoy kay naisalamat ba? Dito kasabaan pa ka. Sa klase na. Way ko angod karagahan sa Amerikano. Astig pa kayo. Daghan mapagkog mga pasyente diri nga Amerikano po. May ganing ka-thank you. Wala yun. Mas pa yun. Pinoy kay
Salamat duka. Oh, 1 million ang ang equivalent na igala sa salamat sa Pinoy ba. Naka-experience naman yung tambal og mga sa klase-klase mga klase-klaseng tao, Norwegian, Romanian, Italian, Arabo, bisig kung sa ba, German, puro sila way ko amod. Di pa sa Pinoy nga salamat jud ka. Gamay na lang bikil ba. Gakuson na lang ka, gakuson ka. May nga na ba kahilak ko na puta ka. Ha? Pero Amerikano ay still lang. Amerikano, laing man ba? Laing nasod. Wala eh. Lahi gid kayo ang Pinoy. Mga bitaw ni siya nga hindi na ako katuig nagka-practice. Hapit na mo retire na ka, nakitiguang naman. Ha? May pang puste kay gahi pa. Mauna siya nga. Kinasama ka mo retire, Dok. Mo retire siguro kung di na ko katindog. Ha? May iba mga pasyente may kala nga gikan sa tigulang pahingon sa apos tuhod nga ayag retire do ka kay buhi pa ko. Tawa lang ko kay ang tao may mupugna na imong edad. Ha? Mo na siya may kala nga kung mag-care gani imong doktor sa imo. Iya gyud ang antusan. May taong gyud nagpaagi nga maayo gyud ka ba? Pangitaan ang unsag root cause sa imong sakit. Ano yung number 1 nga imong bantayan imong doktor? Ngayon nga, lipong ko, Dok, tagaan na kag bitahistin. Ay, wala. Way pulos. Dok, sakit man akong ulo, tagaan na kag pinamik. Sakit akong tiyan, tagaan na kag buskopan. Wala gihalugog kung ano man yung kasakit man yung tiyan ng pasyente. Ano man yung nagapalpitate man siya? Anong gabitigo man siya? Anong di man siya katulog? Kana bitang complain sa ako nga sakit iyang tiil. Pahitaan man ako nagpaaging ano magsakit mo na imong tiil. Sugod kong istorya, diabetic ba ka doy? Na-disgrasya ba ka sa una? Napian ba ka sa una? Dadakdak ba ka? Nahulog ba ka sa bangga? Sa una? Anak, grabe na akong pangutana may kala ba? Piting dugaya. Pero maabot ko sa panahon, makuha yun akong iyang sakit. Pero kutaw ang libog ba? Kutaw ang libog may gala. Si Dr. Kagapi ini, sa Dr. sa Kangin. Ang cell number nga among ginagamit diri sa radyo may gala nga manubag ni is 0995 414 2609. 0995 414 2609. Kung gusto mo mangutana, kung asa ko igat-igat o asa ko ni paingon, kung unsa schedule na ako, dito sa akong sekretary mo mangutana noy. Ayaw mo pangutana sa akong cellphone, kung giunsa ninyo pagkuha na akong numero, kay dili na ba yun? Kung matubag, kung dili ka gikan sa hospital, wala ka sa akong phone, ha? Wala ka sa akong phone book, ha? Kay ako ginagi-agad akong cellphone personal para sa mga pasyente nga nasa hospital. So, pwede mo manawag sa akong clinic 284-6455 284-6455 or mag-text mo sa akong secretary 0995-221-8007 0995-221-8007. So, ay kalinti, siya ang inyong pangutanon kay maski pag kapila mo mag-text, mo tawag mo, samot nang di ko mo tubag kung tawag ka, ha? Ayaw gid mo og ayaw gid mo og tawag sa ako kay di kita mo tabagon. Labaw nang na ako sa operating room. Walay clinic ron Thursday. Basta holidays mo gani may gara. Dili abri ang multitest. Di para sa una nga walay COVID na nag-abri ko buntag kay duoy kay mong tos layo. Tapos mangagoy gikan, tapos kutubato, sus in town mag hotel na lang in town para maka-konsulta gyud. Ha?
Okay, basta holiday gani, wala clinic ang UM Multitest. Okay, ay pangutana sa ato may gala. 0910-858-3955, 39-year-old male, Davao City. Unsay pasabot, result FBA 7.32. Unsay imnon, tambal. Okay. Ang tambal sa diabetes, mga manang, nag-upgrade, nag-improve. Tungod kay studyhan na sila for more than 5 years bago butang sa market. Kay baligya. So, kay balumi ang isa ka tambal, mo epekto dito sa imong tinai. Dili niya, pugman niya mosulod ang sugar. Ang isa ka tambal, mo epekto dito sa atay. Dili siya muhimo o sugar. Ang isa dito sa imong kidney. Iyang pugnan ang pag-reabsorb sa sugar nga nasa imong dugo. So, daghang kaayong lugar nag-epekto ang tambal sa diabetes. Unsa may rason nganong kaniman nga tabletas ang ihatag sa imo sa doktor ug dili man katong uban. Nagpasabot ang mga manang nga dili ka pwede mag-suggest para sa diabetes sa imong silingan kay wala gyud kay authority. Kung mali na imong ihatag sa imong kumpare kay kuno maayo effective sa imo, makuan ka, malpractice suit ka no, kaya di na ba yung ka doktor. So, ang mga tambal sa diabetes, klase-klase, lain-lain ang lugar sa epekto. Mao na siya nga drug of choice ang tawag ana. Kung ikaw ang pasyente nga nagkonsulta, tan-aw na muna kung tambok ba ka. Tan-aw naman kung payat ba ka. Tan-aw na muna kung unsay imong aktibidades. Tan-aw na muna kung unsay imong ginakaon, mangutana mi ana. Tan-aw na mo kung kusog ba ka mong kaon sa pamahaw, sa panuto, sa gabi. Dili mi pasagad nga tagaan kag glimepiride, tagaan kag metformin na bisag sa ratsada, kamuta na tagaan ta mog metformin. Dili in taon ingana anoy. Mao na siyang mangutana kag unsay tambal maayo sa imo? Dili makuha. Maghimo pa kag istorya dion among isa ka page ba. Imo pa ng istorya nga unsay imong trabaho, unsay imong ganahan kaunon. Kaon ba kag sweets ingani. Daghan kay nimong istorya ba bago ka tagaag tambal. So dili na alang-alang nga unsay tambal mali. Daghang kay mo claim nga kani makapababa sa sugar. Giyon sa nila pagkabaloan kung asa na epekto. Wala may studies. Para sa bakuna sa COVID. Wa gani pakaabot og isa ka tuig ang studies. Gipanghatag na. So unsay long-term effect sa bakuna? Walay nakahibalo. Inyo nang ipamutana sa inyong doktor nga magpabakuna ka. Do. Unsay long-term effect ana? Nga isa ra man ka katuig nag-study ana. Di sa pag-claim ka nga 1 million na volunteer ari ba kung epektibo ba o dili? Epektibo, pero ang long term ang bakuna ra man mahigala. Bali adto lang kog bakuna kadali. Ang bakuna ra ba dili na siya may gahilabot sa ubang parte sa imong lawas kundi ang imong immunity. Kung allergic ka sa manok sa una, hangtod, allergic ka manok. Ano man sa kay ang immune system ang iyang ginaigo. Pareha sa bakuna. Himuan ka og antibodies against COVID. Nya kay balo ka kung sa epekto ana pagkatiguang nimo. Ang kasabo ra bag yun mahigala kay ang bakuna efficacy ang ilang gitan-aw. Sa man na siya marketing. Wala nagtan-aw sa inyong kaugmaon. Di ba ningon ko sa inyo nga lalabya kay kog ba. Tanaw na to 3 years, 4 years from now. Kung sa effective. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Hello, Doc. Good morning. Morning.
Saya ato dai. Ko daw, tapos napitang tanan ni mo Dok pa about sa ivermectin. Unsa man na siya? Protection daw ni sa COVID. Oh, nya. Nakita ko video ani Dok. Nya. Ang doktor lang dito sa Muntinlupa. Sa Mhm. government doktor sa Muntinlupa i-enrich sa Philippines. Tapos Tinod ni ko. unsa may ingredient, unsa may unsa may sulod anang iyang unsa toy pangalan? Aba. Ivermectin daw. Oh, unsa daw sulod ana? Protection daw ni sa COVID. Lagi unsay Ang immune system daw ni nga bisa madadali o sa aksan sa pa basaha kung unsay reagents or unsay sulod anang iyang abamixin. Tanawa da, basaha. ay video ra man tong nakita Dok. Sorry. Pag mo claim ang usa ka doktor nga tambal na pareha bag magkuha kog kapsul, maghimo kog kapsula sa sagbot, nya mingon ko sa inyo maayo na yung protection sa COVID. Why studies? Istoryang gabuk na day, ayaw paminaw ana day. Nagkabuang-buang na ganing scientist pagita og tabletas kana ihatag lang. Ay sus. Gabaan nun ta siya. Ayog tuwa na day. Ayog tuwa na. Okay? O daw na ulian ko Dok nga gikan nag-COVID tapos nag-inom sila ana. Dali naman kay na. Bayranan nimo 10,000 ng istorya na, di ba? Daghan kay na. Kisabay di mo dawat og 10,000 nga lisod kwarta ron. Tagaan nimo og 10,000. Ako si Juan de la Cruz, malibang manguros. Nainom ko ana, maayo dayon ko sa COVID. Sayon. Inga ang marketing day. Ana marketing. Okay, kasabot ka? Okay Dok, Sige. nasa pangpanalain ba about sa diagnose yourself? Kato bitang naamag sugoy kon sa ATM Dok. Dili nakalimot man kung taon sa siya pag Sulod sa ATM? Sa ATM, nakanon ditong magkonta sa diagnose yourself niya na ATM number na ko ibutang. Kung anak, unsa man to gani ibutang na lain pa nga number? Dili, credit card lang yun na siya dahil. Dili pwede ATM. Credit card lang yun. Dili Ay, sa... siya pwede ATM Dok. Dili yun. Kaya naman, debit card. Credit card lang yun na siya pwede. Lagi debit card man na ako ang ATM Dok. Dili mo na siya pwede. Credit card yun. Credit card yun siya. Credit? Credit card yun siya. Kay ang protection mo na siya nagamit. Urag international law na siya ba nga muagi siya yun og credit card company para kung binuang na siya, kung scam na siya, di kalusot. Muna nga protected kay na akong mobile app dahil. Ang sa ako pa din dyan gimika kuan sa diagnose yourself ani kung wala ni credit card Dok. Credit card yun imong gamiton dahil kay mangayo gina sa credit card number. Okay? Ang tugla ko nag-try ko Dok, dili man siya. Dili gyud siya mosugot kana maski pag pila ka milyon ang imong debit card di na mosugot. Di gyud na siya kay credit card gyud kay kinon lang kuan siya naana siya gitawag nga kuan gani kaning protection sa customer. Muna ako gigamit kay mo man na siya yung safest gyud nga dili may scam. Di may scam ang kuan. Okay? Kailangan ng credit Credit card yun siya dahil. Credit card yun siya. Okay? Sige kaayo. Sige. Sa paghimo lang ko sa akong mobile app, mga gala, daghan kay ko mga advisors. Hindi lang kay ako lang to. International ginag-advise na ko, gikan sa Amerika, gikan sa Germany, China, advice sila nga. Kani mo'y gamita, kay aron maprotektahan ng imong customer. So anytime nga magbinuang ng na-scam, dili gyud mo ma-scam dai. Kay mo ingana ka pagkuan kayo ang Hello? Wala. Ang saya to doy. Ha? Tawag lang usab kay dili man siya makuha. Okay, so ingani may kala. Kung mo gamit ka og western medicine gikan sa doktor gyud. Ang ipasabot ana ba nga protected ka na daan sa side effect.
Kung nasa side effect, makahibalo mi ana. So, ngano may tao na nga uraman kog mabuang ani mo inom kog tambal nimo. Makatubag ang doktor anak, kay iya nag-istadihan bago na niya gigamit. Mayingon siya nga, mayingon ka nga luya kay ko dok, sige kog inom sa imong tambal, maluya mga ko. Tubag yun na siya anak. Kung kasabot siya, o kay balo siya nga mao na imong giinom. Di man na siya magpasagad og hatag og tambal ba. Makita bitaw niyo sa ako kung walay problema ako tagaan ta magtambal, diretso na ko ihatag ba. Dili ko magpabor-pabor ko kisya ko tagaan na dili ihatag nako. Pero kung makita na ako nga dili ni maayo, kung ihatag na ako na siya. So, di gyud na siya maayong pamutana ba nga say tambal ani do. Di na mao. Kay mutubag yun ko yun sa inyong magpakonsulta ka. Ayaw og kuan, ayaw pataka lang ang mga ayaw lang tambal. Kay sa una pa na mahigala, ang impression ninyo sa doktor sa kahanginan nga mga ayaw magtambal, dili advice ni what is the best way to consult a doctor. Muna yung number 1 gud ang rason nga nung naay doktor sa kahanginan. Ay kaduha tudloan ta mo unsay proper nga magistorya sa doktor. Ikatulo, ang reason nga nung naay doktor sa kahanginan para i-clarify ngano ipa-ultrasound mo, ngano mang i-CT scan man mo, ngano man ang kasing sakita nga bisag kung sa og tambal di maayo. Kay naami rason ana. For example, ang inyong sakit, ang inyong sakit sa babae, unya wala mo magsulti ni gamit dahil mo komersyal. Usaon na mo pagkuhan ana pag-differentiate sa UTI, di man pareho tanan ng UTI doy. Sabi na ba ninyo pareho ng UTI tanan? Dili oy. Na UTI gikan sa mattress, gikan sa inyong vagina, na UTI nga tungod kay gamit mo komersyal, na UTI nga na tungod kay na imong bato sa kidney, na UTI nga kanang inyong kinatao na infected. Kasi nasaghid siguro ito sa urinary bowel. Mao na siya ang rason. Dili kayo nga naku UTI dok. Asa lagi ka na imong UTI? Mo ta lagi ko anak nganong UTI man ka nga nganong usay gibuhat nimo. Bitaw ng ubang pasyente mo anak sa ako. Taghanan nimo pangutana dok, alam man. Maniguro man kung asa na gikan kay nay drug of choice ana noy. Kung ang infection nimo naa sa kuan gikan sa komersyal, lahi biya ang antibiotic ana. Kung gikan sa imong vagina, lahi po ang antibiotic ana. Kung na kay diabetes, lahi po ang antibiotic. Di na siya pareho. Abi ba ninyo pareho ng antibiotic? Di taon. Kung na ay klase-klase nga kuan, klase-klase nga sakyanan ay Mazda, Toyota, Ford, na po na klase-klase nga antibiotic sus in town, may gala. Ang atong antibiotic sa Western medicine, nasa 4th generation. Kung ang pick up nanay mga Conquest, Ranger, nanay mga ingana, layo lang kay na sila sa tambal sa 4th generation na ta sa antibiotic mga to karon. Grabe gyud. Unya kung di ka memorize sa imong doktora na tagaan kag kuan. Ordinary antibiotic. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Hello. Na. Hello, morning. Pangitag laing posisyon dere kay choppy imong sound. Okay na, Doc. Okay na. Asa ka ni tawag day? Ligos, Doc. Okay, nga naman. O gipalit na sa hangin diya sa Montapo day. Ano mga lupad-lupad man. O say pangutana nimo. Akong pangutana, Doc, ang akong papa, Doc, kanang naitubig sa bagat kay naa siya'y kanang bukol. Bukol sa? Asa man ang bukol day? Asa ang bukol? Ang siyang lungs, Doc. Uy. Tapos? Tapos, naa siya'y tubig, Doc, niya. 800 ang tubig niya. Nya. Niya. Kasuyukan sa doktor. Nya. Niya.
Ikaminon ang tubig, Yes. si laboratory ang tubig, Dok. Tapos, Okay na ito, Dok. tama, gina kay mo na gitawag og cell block cytology. Makita siya kung unsay rason nganong nagatubig iyang baga. Kay naay nagtubig nga baga tungod sa TB, naay nagatubig ang baga tungod sa cancer, naay nagatubig ang baga tungod kay mubo ang iyang protein. Kung karon pa mo nakadungog na, sorry lang. Naay rason nga magtubig imong baga kay ang imong gihimo wala na panahon nga makarelax ang imong baga para sa anang trabaho ka isa ka oras na lang imong katulog magtubig na imong baga so naginay rason so with kuan gitawag og kanang thoracentesis ang tawag na pagkuwag tubig sa baga may bawaan kung asa gikan ang rason. Si Dok na ang iyong sa Dr. Dok, nagtubig daw yung baga tungod sa iyang bukol. Base Niya, ganun po. Tungod daw sa bukol, Dok, mo nang nagtubig yung baga, nagtubig yung baga. unsa may iyang ingon sa bukol unsa daw iyang bukol or possible nga Nga, ambot mas man daw to, Dok, nga bukol na wala po siyang tubig, unsa nga kwante. Kaminon lang daw ang tubig niya uman kung pwede ibayot ko, anday siya kung para ibayot siya. tama. Para mangibalaan kung kanseros ba o sa Dok. Oh, tama gyud na siya. So, So, Dok, pagkakman, Dok, nang pakuhaan na siya tubig, Dok, kasi kada, unsa man ni siya kuhaan ng tubig to, kada kuhaan ng Diyos, yan ang mudaghan, diba? May kamino na po, sa sound, anak, Dok. usually gyud na siya tan-awon kung unsay rason nganong nagtubig yang baga. Kung cancer ba, TB ba, o unsa bay rason. Mo tay rason nga ikuhaan sang tubig niya first time. Pag Ay, sunod ana nga may baw ana unsa iyang diagnosis gyud, chemotherapy, anti-TB, bisag unsang tambal mag-agi na dito. Mo na siyang rason. Hindi, Dok, imo man siya, Dok, makuhaan, Dok, upuan, naroon daw mabayot si, Tama na. Human, 90 naman good lang ida, Dok. Tama gyud na siya. Duha may opsyon ninyo day. Kung 90 years old na siya, nasagdan, pero di na mabot og bulan ba? Kung gusto gyud ninyo nga mabuhi pa ng inyong lolo o papa. Dok, Papa. Kung gusto ninyo mabuhi pa, ipakuha gyud ng tubig, ipabiopsy. Ang sunod nga pangutana na kung musugot ba mo magpa-chemotherapy, cobalt therapy, o sa therapy pa himuon na day. Kaya ka nang magbayot si Dok, mahal po siya kaya, Dok. Usually, kung ako'y muhimo na, mabot yung 50 mil day. Bayot si Dok? Biopsy. Kaya CT scan guided biopsy mo na siya day. Under sa CT scan, Umani sa CT scan, ultrasound. lahi pa na nga CT scan day. Lahi na siya nga CT scan. Matusok siya o taas kayo nga karayom. Igun niya itong tumor dito sa sulod sa baga. Pinaagi sa guidance sa CT scan. Lahi na siya kaysa katong gihimo ka CT scan sa una. Kuha mo? Okay, Dok. Okay, thank you. Salamat, Dok. Sige. Wala tayo panahon, may gala. Kamong tigpaminaw na ako. Maski pag i-replay nila permi, ngayon kung wala yung operasyon, makita yung ko ninyo diri sa doktor sa kahanginan. Kaya depende man gina sa akong activity. Wa pa ko gikapoy mga higala. So, expect yun mo nga mukalit lang ko live si Dr. Kagabi ini sa Doktor sa Kahanginan.